Hay, oras na po sa tingkaon. Magunahon na sa taon sa sudanon ani. 50 ra kong kwarta, ipat kog kulikot, bombay ug ahos. Sa kantidad nga 50 na ko'y kulikot, bombay ug ahos, kaning bitsin og patis sa amuan na ning stock. Of course, una sa tanan ato yung hugasan ug ato dayang hiwaon. Sa dihang atong hiwa-hiwaon og inaani pino-pino ang kulikot. Ug ginadayon ang bombay, patagas lang nga siya nga hiwa kay gusto ko nga naay kitkiton dili kay siya malubong ang bombay dapat ganahan tagas-tagas ra. Then kaning ahos pod dili siya kay pino kaayo kay ganahan ko na siya kitkiton pod kay malubong ra pod siya kung inigkuhan. Then magsugod na ta. Una of course ang mantika. Dayon ang ahos. Ahos gid ko ang uban kay bombay una. Or ahos ko then bombay. Saya ako na siyang inanaon. Mo na siya okay ukayon para samtang ukay ka. Dayon ato na ibutang ang of course ang atong main kuan karon ang kulikot. Kulikot na sa muang uban kay espada na siya. Of course, yung man butag patis, tangan siya bitsin o asukal. 3 kuan na siya 3 ka teaspoon kutsarita. Inato nga kagmiyat kutsarita nga asukal. Dayon, mo na siya, di ba? Mao na ang balig 50 nga sudan appetizer kaayo. Para nako pares na ko siya sa lugaw. Pwede ba siya ipares niyo sa bahaw? Ayos sa lawas kay hang na may benefits ang hang, di ba? Oh, mao kani ang Ronbel gums.